Mayong sugbog sa mga nagsunod ng among pagsibiya Miyerkules karon Hunyo 17 tuig 2015. Ini si Joy Sandoval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Department of Education nibutyag nga dunay laing 13 ka mga tunghaan ang napuno sa ilang listahan nga naglatas o duol sa buffer zone sa West ug East Valley Fault Line sa Luzon. Sa gipagawas nga updated list sa DepEd kagahapon, gibutyag niini nga ang mga tunghaan mao ang Ateneo de Manila University Grade School Building ug PhilInvest 2 Ideal Montessori Center sa Quezon City, Mapua Muntinlupa Institute of Technology, Our Lady of the Abandoned Catholic School and Affordable Private Education Center sa Muntinlupa City, Angels Integrated School, Santo Niño Catholic School sa Taguig City ug St. Therese of the Child Jesus sa San Pedro, Laguna. Samtang apilsab ang mga pampublikong tunghaan sa Macabud National High School, Tagumpay Elementary ug National High Schools, Mascap Elementary ug National High Schools nga nahimutang sa Rodriguez, Rizal. Kahinumdumang una nang nalakip sa listahan sa mga tunghaan ang Barangka National High School sa Marikina, Buli Elementary School, Alabang Elementary School ug Pedro Diaz High School sa Muntinlupa, Ann Claire Montessori sa Taguig City ug Caramuhe Elementary School sa San Jose del Monte, Bulacan. Sa gipagawas nga mapa sa FIVOX, ang West Valley Fault nakaapekto sa mga lugar sa Quezon City, Marikina, Makati, Pasig, Taguig, Muntinlupa, Bulacan, Rizal, Laguna ug Cavite. Samtang ang mga lugar nga naapektuhan o naglata sa East Valley Fault mao ang mga lugar sa Rodriguez, Rizal ug San Mateo, Rizal. Si Education Secretary Armin Luistro niawhag na sa mga administrators nga dili gamiton ang ilang mga school buildings o kung dili mahimo palig-uno na lang ang ilang mga tunghaan aron mas makasugakod ug kusog nga linog. Agas sa tubig, gikan sa sprinkler mao'y gibaso sa pagkahugno sa kisame sa Cinema 5 sa Ayala Center, Cebu ni adtong Lunes sa gabii. Kini base sa pasiunang investigasyon sa mall ug sa Cebu City Hall Office of the Building Official kon OBO. Unom ka mga kawani nga naglangkob sa architect, civil, electrical ug mechanical engineers gikan sa OBO ang may susi sa lugar kagahapon. Mato ni OBO Assistant Head Florante Catalan nga ang pag-leak sa tubig sa sprinkler ang nakaingon sa paghugno sa acoustic board sa tungang bahin sa kisame. Dugang ni Catalan nga ilan ang gimanduan ang Ayala Center nga isumiter o magsumiter sa report kabahin sa insidente. Samtang si Mabolo Police Chief Hartzel Beliedo niingon nga aduna sad sila'y laing investigasyon nga gihimo karon. Mato niini nga mamahimong mupasa kag reklamo ang mga biktima kung dunay pagpabaya sa parte sa management. Sa kinauwi ang report, ang Ayala Center Cebu niingon nga siyam na ka mga tao ang nangaangol sa insidente. 5 niini ang anaa sa ospital ug naghuwat og clearance o medical clearance. Mukabat sa 145 ka mga miyembro sa More Islamic Liberation Front ang mitahan sa gobyerno sa Pilipinas kagahapon didto sa Sultan Kudarat, Maguindanao. Ang mga MILF fighters miturn over sab sa ilang 75 ka mga armas ngadto sa Independent Decommissioning Body. Si MILF Chief Negotiator Muhagher Iqbal kinsa mitambong sa kalihukan niingon nga kasagaran sa mga MILF members nga mitahan mga veterano sa all-out war sa panahon ni kanhi Presidente Joseph Estrada ni adtong 2000. Mato ni Iqbal nga naglisod og kabot og desisyon ang MILF kalabot sa decommissioning sa grupo apan mato niya nga gibuhat kini nila alang sa kalinaw. Sa seremonya kagahapon, si President Benigno Aquino III mibutyag nga nalipay siya sa maong kalambuan bisan pa man nga wala pa mapasar ang draft sa Bangsamoro Basic Law. Matod sa Presidente nga ang pagtugyan sa mga miyembro sa MILF sa ilang mga armas nagpakita og pagsalig ug kooperasyon nila sa gobyerno. Apan gibutyag niini nga alaot lang tungod kay dunay ubang mampabalaod nga gustong hunungon ang Bangsamoro Basic Law. Apan bisan pa man nanawagan ang Presidente sa tanan nga suklian ang pagsalig sa MILF fighters. Matod ni Presidential Communications Operations Office Head Erminio Coloma Jr. nga ang mga armas ibutang sa usa ka storage hangtod nga mahimo na kining walay pulos. Golden State Warriors sa Oakland, California, kampeyon sa 69th season sa NBA. Si Lea Kapuyan sa dugang detalye.
40 ka tuig nga pagpinaabot ni kampeyon na gyud pag-usab ang Golden State Warriors sa Oakland, California sa Game 6 sa 69th season sa NBA nga giduwa karong buntag didto sa Quicken Loans Arena sa Cleveland. Ni kampeyon ang Warriors sa score nga 105-97 batok Cleveland Cavaliers. Ang Warriors ni daog sa Games 1, 4, 5 ug 6 sa best of 7 final series. Silang Andre Iguodala ug Stephen Curry mo'y nangulo sa Warriors sa ilang tag 25 puntos. Si Iguodala sa Warriors ang nahimong MVP sa NBA Finals. Sa pilderong Cavaliers, gipanguluhan na usab ni LeBron James ang ilang kupunan sa iyang 32 puntos. Leia Capuyan, Sun.Star Pilipinas. Ug gani ang mga balita gikan sa ubang bahin sa nasod. Had your dose of Sun.Star News? Good news! Sun.Star's e-paper has a 7-day trial version. You can now check on the recent headlines on your desktops, tablets, or smartphones. From the hottest news to the latest updates on any publication. You may register with the following steps. First, go to the website www.sunstar.com.ph. Click the e-paper button on the upper right corner of the page. Click the subscribe button of the new user icon. Fill in the required field of information for registration. Once you're done, don't forget to mark the I have read and agreed to the terms of use in the privacy policy. Click Next. Step 2 will let you choose your type of subscription. Since you're subscribing for the free version, click on the Sun.Star Cebu free trial. Click Next. The end of the registration will lead you to the page of today's headlines. Enjoy your 7-day free trial subscription. For more information, visit www.sunstar.com.ph. Welcome to the newest member of the Sun.Star family, My Sun.Star, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sun.Star in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least 1 location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sun.Star network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sun.Star different from the Sun.Star website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sun.Star. Thank you! Mga kabisdak! Ani ana ang atong magazine! Bisdak! Kabisdak ato ani gikan sa mga tanhang tod norte. Isan asa mapadpad bisayang dako makalupad. Mahigugmaon, matinahuron, matinabangon, mapasi
Magazine by Ang Bisdak Magazine mapalit sa Newsboys ug sa inyong suking tindahan. Trailer sa bagong movie nilang Sara Geronimo ug Piolo Pascual gipagawas na sa Star Cinema ug Viva Films. Si Maris Puyo sa Showbiz Chika. Showing na karong July 1, Wednesday ang movie nilang Piolo Pascual ug Sara Geronimo, ang The Breakup Playlist. Produced by Star Cinema and Viva Films, ang The Breakup Playlist magtuyok sa istorya sa rakistang si Gino ug law student and aspiring singer nga si Trixie. Si Gino ang karakter nga gidala ni Pascual, samtang si Trixie ang karakter ni Geronimo. Daghan na ang excited sa resulta sa kinaunhang movie tandem sa box office King ug Pop Princess. Ang romance drama ubos sa direksyon ni Dan Villegas, ang inilang direktor nga mausab ang nagdirect sa English Only Please. Alang sa Showbiz Chika, Maris Puyo. Alang sa uban pang Showbiz Chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph. I-follow po nila sa Twitter at Sun.Star Showbiz. Sa Lotto results, walay nakadaog sa mga premyo sa 649 Super Lotto o sa 642 Lotto sa mga bula kagabi. Bulahon niya ang 655 Grand Lotto o 645 Mega Lotto. Ani ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Ug mosunod ang kapalaran gikan sa Sun.Star Super Balita. Ug dinhi natapos ang atong mga balita karong adlaw. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sab ang among mga updates sa Twitter at Sun.Star Online ug sa Facebook, Sun.Star Pilipinas. Kini si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas.